Mikapina sa 2,000 ka mga drug dependents, lakip na niini mga persons deprived of liberty sa Cebu City Jail ang natabangan aron inanay nga makalingkawa sa pagkagumon sa gidiling drogas. Si Nico Sereno sa report. Gilusad sa Surrender to God kun sugod ang God Recovery Renewal Program niadtong Agosto 14, 2016 isip tubag sa Archdiocese of Cebu sa kampanya sa kagamhanan batok sa paghitak sa gidiling drogas. Karon mikapina sa 2,000 ka mga drug addicts ang natabangan sa programa sa sugod aron inanay nga makabiya sa pagkagumon sa gidiling drogas. Sa programa nga milungtad hangtod karon, giangko ni Fe Barino ang nagpasiugda sa sugod nga dili kini sayon tungod kay nagkinahanglan kini og dako-dakong pondo aron makairog og padayon nga motuyok ang programa. Kini ang gituuhan ni Barino sa iyang pagkapili sa National Search for Hometown Heroes 2020 karon lang bag-o. The advocacy on drug addiction is a very special ministry or advocacy nga not too many people would dwell. Kay lisod baya kaayo ang pagdwell og drug addiction. Matod ni Barino nga libuan ang misalmot sa National Search ug dunay lain-lain nga mga advocacy nga makatabang sa katilingban. Ang nakalahi sa sugod tungod kay dili lang kutob sa paghaw-as sa usa ka drug addict gikan sa pagkaulipon apan hangtod na sa pagbansay kaniya aron mabuhi og makapadayon pagpuyo sa normal nga kinabuhi. Gawa sa Life in the Spirit Seminar, may gitanyag sab nga livelihood training ang mga kompanya nga misuporta kanila ug gani nakahatag og trabaho sa mga recovering addicts. Kay dili lang kutob sa pag-recover sa mga drug addicts because during the pandemic naghimo magugkog ka ng program nga gitudluan sila og skills training and eventually nakatrabaho gyud sila. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.